Okay, mayong adlaw kanimo nga nagtan-aw or kung gabi mayong gabi nimo diha while nagtan-aw kini nga video or unsa ba imong gibuhat, maayong gabi o God bless sa imong pag-click niini nga video. Salamat, dunay tumong nganong gi-click nimo ni nga video, dunay purpose o gusto ang Dios nga masayod ka sa tulo ka lakang aron matagbo ang imong panginahanglan. Salamat. O kini nga topic karon, bulawan kini nga topic ug kini makita diha sa John chapter 2 verse 1 to 10. Dili lang ako basahon para madali ta sa ato ang topic. Kini ako lamang isamari usa kini ka storya may tungod sa kasal sa Cana nga diin ang unang milagro ni Jesus Christ yang gihimo ini nga lugar sa Cana, kasal sa Cana. So ang background ini nga story, ang ilang kultura sa unang panahon, kung dunay pagkakaslon, dili nila mawala kanang wine o kanang fermented wine, kana bang grapes. Kay ang mga Israelita sa unang panahon na nagtanom man sila mga paras, so gina-ferment nila ang mga bungas paras para every time nga adunay kasal, dili sila mawad-an og igda dalit nga wine, o dili sa ingon nga kani gipromote ni Jesus ang paghubog-hubog, kundili naghimo siya milagro dinhi og nga dili kita mo focus sa kani nga wine tungod kay dako na po ng issues kadaghanan karon. Ang atong fokusan dinhi ang unsa may gibuhat sa diha nga unsa may mga lakang ilang gibuhat sa diyang nahutdan sila wine. Kay ang ilang mong kultura sa una lahi sa atua nga ang ilang kasal sa una moabot og 7 days, unya diha sa ikapito ka adlaw diha na ipagawas ang tanang mga pasundayag, daghan bang mga intermission number nya diha sila mo binuntagay gyud ug diha nila idalit ang mga wine nga ilang gi-ferment. Unya giuna nila dalit ang maayo nga bino, unya ipaulahin nila dalit kadto mga dili maayo kayo nga bino. Samantalang ini nga storya John chapter 2, ang nahitabo ini is si Jesus Christ naghimo siya og wine nga gikan sa tubig ug nga nalamian ang mga nagkumbira ug natingala sila nga karon pa ni nga naabot nga wine nga ang ilang nabatasan ang unang idalit kadto mang maayo, pinaulahi man nooning maayo. So atong kwaon ang mga lakang tungod kay adunay kakulangon dinhi, dunay nawala, aduna bay kulang sa ilang celebration o ngano mang presente sila didto tungod kay sa unang panahon aduna sila gitawag og kung dunay kasal mas prioritize nila ang family. For example, ako apelyido is Estrabila, so ang kaslon dito Estrabila po apelyido, so automatic na invited ko nga pareho mig apelyido mga relatives na agon na dinha. So kay mo tanawon diri Jesus and his disciples and even iyang mga igsuon ug yang inahan na dito presente sa mao nga kumbira. O usa sa mga study nga usa ni sa mga relatives nila Jesus Christ sa tawhanon sa iyang mama na si Maria sa tawhanon. Usa ni sa mga relatives gani si Maria, apil siya sa pag-organize sa mga pagkaon, apil siya sa unsay kulang dito. Kay ngano man si Maria ang nakamatikon nga kulang na daw dito og wine dito sa lamisa. So iya yung giduol si Jesus Christ. So dinhi ta mukuha og mga lakang para matagbo ang atong mga panginahanglan. Atong hinumduman nga adunay kulang dinhi, adunay lacking, maulawan sila mga bisita. So ang nahitabo ini is natagbo. So unsa may gibuhat dinhi nganong natagbo man ang ilang kulang. Siguro karon sa imong kinabuhi bisan nag-alagad ka sa Ginoo, daghang mga kulang sa imong kinabuhi. Ikaw ra ang usa nangalagad, kulang pa gyud ang imong pamilya o panangalagad. So dunay kulang imong pagka-estudyante, mihit kayo ka sa allowance, so aduna gyud kulang imong pagpanarbaho, daghan pa kang bayaran nga utang, so aduna gyud kulang, aduna gyud problema. Kinahanglan og solusyon ang imong kulang, kinahanglan og pagtagbo kung unsa ang imong kulang.
So ining istorya atong hisgutan ang tulo ka lakang ang gibuhat nga natagbo ang ilang panginahanglan. Una, gi-acknowledge ni Maria ang source. Ani nga istorya, si Maria miduol kang Jesus Christ. In short, gi-acknowledge niya o giduol niya ang tag-iya sa panginahanglan. Kanang tag-iya sa solusyon ba sa problema. So di ba? Dunay problema, kulang sila dito guwain. Pero sa kadaghang tawo nga duulonon dito ni Maria, pwede man ang duulon tong tagbalay nga asa man ta ani manguha og lain pang wine para ang atong mapunan. Pwede katong bride, pwede tong groom yang duulon. Apan ang unang gibuhat diri ni Maria nga inahan ni Jesus tawhanon is giduol niya una ang Ginoo. So igsuon kung duna day kay problema, duna kay mga kulang, duna kay panginahanglan, duna kay mga balayron, mga problema nga kinahanglan solusyon, ang imong unahon di ay is duolon nimo ang Ginoo. Muuna kag duol sa Ginoo. Sometimes ang nakasipiat man gunato, muuna tag duol sa tawo, and then paghangyo nato sa tawo, nabalibaran ta. Ngano man kay dili nato una ang Ginoo. Dunay mga storya ani igsoon, dunay mga story nga duna siya problema sa utang. So ang gimo is gaampo sa Ginoo. Then usa sa ninduol sa mga tao. So katong maong tao bisag wala pud sila atong iyang giduol, apan nangita gyud paagi nga mapahulam gyud, nangita gyud paagi nga matabangan niya ang giduol. Ngano man kay nagpray siya una sa Ginoo. Nagduol siya una sa Ginoo. Kung dili ka mo nagduol una sa Ginoo, bisan unsa pa kadaghang kwarta ng imong gituuhan nga makatabang nimo, imong gituuhan nga maoy muabaga o mutagbo nimo sa imong problema, bisan unsa pa na kadaghang kwarta, kung dili na hikapon sa Ginoo, dili katabangan yana. Apan kung mo duol kag una sa Ginoo, bisan pagka nang tawanang imong giduulan, imong gihanyuan, walang-wala na siya. Ang Dios may maghatag niyang kaluoy nga makita sa paagi nga ikaw matabangan niya. Inana kanindot ang unang lakang para matagbo ang panginahanglan, duula ang Ginoo. Ikaduha, si Maria dili lang kay kutob sa pagduol sa Ginoo, kundi mihangyo pud siya sa Ginoo. So ikaduhang lakang isuon, kinahanglan pud ka mangayo sa Ginoo, muampo, kinahanglan kang muampo sa Ginoo. Kung duna kay mga petition, duna kay panginahanglan is imo nang iampo sa Ginoo. Kay kini pag-ampo dako kay ning kahimuan. No? Kani pag-ampo dako kay ning kahimuan. Hinudumi nga atong Dios, siya ang source sa ato ang tanan nga panginahanglan. Apan ngano man nga siya man ta ang tuburan, ngano man kulang man ang ato ang panginahanglan. Nganong ang agas sa tubig, sa panalangin, nganong kulang-kulang ug ginagmay raman. Mao ni ang hinungdan. Tungod kay ang atong pagduol pud sa Ginoo, dili limpyo ang atong kasing-kasing ug dili limpyo ang atong una-una. Atong mga motibo dili limpyo. Nangayo ta sa Ginoo kay arong motibo nato para makapalita og arong ingnon ta nga kita daghang kwarta, arong ingnon ta nga taas tang tanawon sa uban. So lahi kay atong motibo. Nangayo ta tungod kay natay kasina sa ubang tao, tungod kay nakita na note nga naa sila. So muna mangayo pud ta. That's why dili ihatag sa Ginoo. Ngano man kinahanglan usa nga limpyuhan ang ato ang kasing-kasing. Dunay one time nga ang among hospital nakakunik sa tubo. Ang hitabo is among silingan na aray tubig, apan ang amua is walay agas. So akong gisusi sa gitakuran sa host namo, duna di ay mga gamot, duna di nakasangpo nga gamot dito sa gitakuran. So nisulod na dito sa host. Ang hitabo naay gamayng agay, apan dili gud siya makabulyo kay naa may mga gamot. So naay nakasagpong. Munang kinahanglan usang limpyuhan. Sa diyang gilimpyuhan ako igsuon, kusog na kayo ang agas, kusog na kayo ang tubig. Inana usab ang atong kasing-kasing ug hunahuna, kung ato kining susihon pag-ayo, kung aduna may mga nakabara nga mga kalapasan, ay nakabara nga mga dili mayong motibo, dapat kuhaon nato na kay aron mahatag sa Ginoo, mabubo sa Ginoo, kay siya ang tuburan sa panalangin. Matud pa sa Proverbs 28 verse 13, kung taguan mo ang imong sala, dili ka mulampos sa kinabuhi. Dili gud ta mulampos kinabuhi, ngano man ang sala mao ni ang makabara
sa mga gipangayo nato sa Ginoo nga dili ta matagbo sa atong mga panginahanglan. Hinumdumi ni nga ang atong mga motibo mao ni atong mga kinaiya, mga batasan, mao ni ang mga gamot nga nakabara sa panalangin sa Ginoo. Kuhaon sa nato ni atong mga batasan, atong mga kinaiya nga dili mayos tubangan sa Ginoo aron makabulyo pag-ayo ang tubig sa panalangin sa Ginoo. Ang mga panalangin sa Ginoo makabulyo sa atong kinabuhi. Nganuman kay siya man ang source, kita man ang nagkunik, kita ang host, siya ang source. So kung dili nato kwaon ang mga pagtulunan, mga nakagamot sa itong kinabuhi, daghan pa kayo itong mga pagtulunan, nakagamot sa itong kinabuhi, na kinahanglan pang kuhaon, nga muna nakabara, nga ang panalangin, dili mo dagaya sa itong kinabuhi. Muna ang nakabara, kung anong sige ang mga panalangin, nga dawat nato mahigastura dito sa laing bahin. Tungod kay adunay nakabara ang atong mga batasan, dali kay tang mamalikas, di ba? Dili hinlo atong magula sa itong baba, atong huna-huna o kasing-kasing, dili hinlo mo ni ang nakabara. Isaiah 59 verse 2 nagaingon dito nga ang inyong kalapasan mo hinungdan nga dili taniya pamation, dili siya makadungog. Although ang Dios makadungog gyud apan dili na niya magpabungol-bungol siya nganuman tungod sa atong kalapasan. So kinahanglang una si Maria nganong gipamati siya ug nganong bisan si Jesus ani higayuna ni baliban is Jesus nga babae dili pa man ni akong panahon. Apan pagkataod-taod nihimo si Jesus nganuman kay si Maria is a righteous woman, ay usa ka matarong nga babae, bulahan siya, nagtinarong sa siyang pagkinabuhi. So ang usa ka matarong nga tawo nga modol sa Ginoo, muampo sa Ginoo, dako kayo na siya og kahimuan. Munang sukod karon kinahanglan ka magtinarong sa imong kinabuhi ug kuhaa ang mga lama, mga gamot, mga nakabara sa imong huna-una og kasing-kasing ug ang imong mga buhat. Ayaw tagway imong sala. Isugid sa Ginoo pag hinulsol aron nga ang imuha mga nakabara sa imong Christian life, bisan Kristohanon ka, mawala ang mga nakabara. Ug ikatulo mo ni matud pa ni Maria, giingnan niya ang mga tinunan ni Jesus, do what he says. Buhata kung unsa iyang gisulti. So di ba? Ikatulong natong buhaton, ikatulong lakang para matagbo atong panlanginan. Buhato nato kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Do what he says. Kinsa may ang giingnan nato, ang mga tinunan ni Jesus. Giingnan ni Maria nga, kung unsa gani isulti ni Jesus, buhatan ninyo. So kung unsay gisulti sa pulong sa Dios, atong buhaton. Kay mao ni ang hatod ka nato sa panalangin, di ba? Just like for example, kung gusto ka nga makadawat ka og daghan pa mga butang, uban mga butang nga nakita nimo sa uban o wala pa nimo nadawat sa imong kinabuhi, unsa may imong buhaton, unsa may sa pulong sa Ginoo, unsa? Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Una pagpangita ang inariyan sa Dios ug ang pagkamatarong ug ang tanang ug ang ubang mga butang igadugang niya. Nganumang walay mga butang nga dugang sa tua, walay mga ubay-ubay nga butang nga dugang sa tua, tud kay wala ta nagsiki first. Napailaing mga gisulti sa pulong sa Ginoo. The more you give, the more you receive. Sadyang muhatag kita pud paghahatagan ug mas subla pa ang ihatag sa Ginoo kaysa ato ang nahatag sa mga tao, di ba? Dili palakan siya ang Ginoo og hataganay. So do what he says. Kung dili nato mabuhat tungod kay dunay nakabara kadalo sa atong kasing-kasing, hakog sa atong kasing-kasing, that's why dili mo flow ang blessings sa Ginoo. Do what he says. Kung sa gisulti sa pulong sa Ginoo, buhata kini kay mao kini ang makapanalangin, makatagbo sa imuhang panginahanglan. Buhata, ayaw pagpanuko. Buhata. Pag ingon, kung gusto ka nga magmauswagon imong kinabuhi, magmalampuson ka sa imong mga plano, unsa may ingon sa Biblia? Joshua 1:8. Tun-an mo kini adlaw gabi ug pag kinabuhi sumala sa naisulat niini. Og magmalampuson ka og magmauswagon. So, unsa imong buhaton para magmauswagon ta ug magmalampuson? Meditate the word of God day and night. Adlaw ug gabi pamalandungan nato pag-ayo ang pulong sa Dios. Nanarbaho ka man, nagnegosyo ka man, o nag-eskwela ka man, ug unsa man ang imuhang status sa kinabuhi karon. Meditate the word of God day and night. Adlaw ug gabi pamalandungan nato ang pulong sa Ginoo. Kay mao kini ang iyang giingon. Do what he says. Matagbo ang imuhang panginahanglan. That's why ang ilahang kumbira igsuon nga nahimo ning tulo ka lakang giduol ang Ginoo,
Nya ikaduha, naglimpyo ang si Maria matarong nga niduol nagampo. Ikatulo, niyon instruction nga do what he says. So ang usay nahitabo, natagbo ang ilang kulang. Igsuon unsa may kulang nimo karon, kaya nang tagbuon sa Ginoo. Unsa may gikinahanglan nimo, unsa may imong mga lacking sa kinabuhi, kaya nang tagbuon sa Ginoo. Buhata lang tulo ka lakang. Dool kas Ginoo, mangayo kas Ginoo, ampo ka, and then buhata pod kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. God bless. Salamat sa imong pagpamati.